Maayong adlaw kaninyong tanan. Hinaot po ang ang Ginoo mag-auban kanato karon. Sa dili pa kita magsugod, atong ihatag ang tanan sa atong Ginoong Hesukristo. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun. Daghang salamat sa imong balaang pulong nga kami makatuon gihapon. Nagaampo kami nga imong abrihan ang among tagsa kakasing-kasing. Aron nga among masabtan o among magamit ang imong pulong. Hinaot po nga kini makahatag og kalipay sa among kinabuhi. Uban na kami karon sa ngalan ni Hesukristo nga among manluluwas. Amen. Sa usang semana, gatuon kita sa kapitulo 19 sa sinulat ni Lucas. Guys, naa na ba mo dinha? Naa na ba inyong Bible nga inyong giabrihan dinha sa sinulat ni Lucas, kapitulo 19. So sa kapitulo 19, atong nahibaw-an usa ka tawo nga dato kayo. Apan putot kaayo. Nganong nadato man siya tungod kay siya kobrador sa buhis, o ang kobrador sa buhis, mga kawatan, mga kurap kaayo. So siya, si Sakeo, nawalaan og mga amigo, nawalaan siya mga respeta sa iyang mga respitar, sa iyang mga silingan, sa katilingban. Siya ang tinamay sa katilingban. Nawalaan siya og mga amigo, apan gipangita siya ni Jesus. Nawala siya sa paglantaw ni Jesus. So sa dinha nga si Sakeo didto, iyang giimbita ang atong Ginoong Hesukristo sa pagkaon. Didto iyang nahabaw-an ang tinuod nga paghigugma sa atong Ginoong Hesukristo. Gipasaylo siya. Unsa man nato pagkahibalo nga siya napasaylo, ang epekto sa iyang pagpasaylo, mingon siya, kung ako nang limbong sa ubang mga tawo, ako ning isauli. So, og iyang ihatag ang iyang katunga sa iyang kwarta dito sa mga pobre. So kini siya nausob. Kung ikaw ako maengkwentro nato ang Ginoo sa atong kasing-kasing, adunay pag-usab kanato. O ang dako kayong lesson nato, bisad unsa kita makasasala, iya kitang pasayloon kung kita mo duol kaniya. So mao ni maayong balita nga kung nagrepent kita mapasaylo sa atong Ginoo. So karon magsugod kita sa atong i-continue. We are going to continue our lesson sa versikulo 11 sa kapitulo 19. Ang sambingay may tungod sa napulo kasalapi. So, pulo kasalapi atong tan-awon nga kini tan-awon nato kung sa may tuwo sa napulo kasalapi. Magsugod kita sa versikulo 11. Samtang naminaw sila ni ini, misugilon si Jesus sa usa ka sambingay. Unsa may sambingay? Usa ka istorya, yutan-on nga istorya, pero adunay langit nun nga prinsipyo nga makuha. So, mao nay sambingay. Sa usa ka sambingay ngadto kanila, niadtong tungura, hapit na moabot si Jesus sa Jerusalem. Kay gikan sila sa syudad nga Jericho. Og milakaw na siya paingon sa Jerusalem. Ang distansya gikan sa Jericho paingon sa Jerusalem mga 40 ka kilometros. Kini sa pag-tour namo dito nakita namo ni Jericho, nakitang Jerusalem. So naglakaw si Jesus sa Jerusalem. Paingon na siya sa Jerusalem. Atong mahibaw-an nga kini usa na lang ni kasimana, usa si Jesus malansang dito sa cross. Og samtang si Jesus og naghunahuna ang mga tao nga hapit na madayag ang gingharian sa Dios. So mga tao, ang mga disipulo niya og daghang mga tao misunod niya nga ipadayag na niya ang gingharian sa Dios. Unsa may buot ipasabot nila?
ang paglantaw nila nga si Jesucristo mahimo na siyang hari didto sa Israel. Dito na niya ipadayag nga siya ang manluluwas. Manluluwas dili sa mga sala, kundili gikan sa mga Romano. Sa atong pagtuon, hibawa nato nga at this time, they were under the Roman Empire. So gusto nila nga mapapahawa ng mga Romans o mao ilang paglantaw nga si Jesus ang ilang mahimong pangulo kay sa unang panahon powerful kaayo, bantugan kayo ang mga Israelites, labi na ni Haring David. So gusto nila nga sila usab magsikat sa tibuok kalibutan sa ilang area o ilang nakita nga si Jesus ang ilang leader. So busa miingon siya, nag-istorya siya. Busa miingon siya, may usa ka halanong tawo nga muadto sa usa ka layong nasod aron himong hari ug human niini mopauli siya. Kining sambingaya gikan ni sa historical nga tinuod ning nahitabo. Nga usa ka hari nila miadto sa Roma aron nga siya ay mahimong hari sa usa ka lugar apan ang mga tao dili makagusto niya. So kining mga tawhana nga nakadungog sa istorya nahibalo dayon kung unsay buti pasabot sa sambingay. Otro nako ang versikulo 12, busa miingon siya, may usa ka halangdong tawo nga moadto sa usa ka layong nasod aron himuong hari ug human niini mopauli sa ila. Sa wala pa siya mugikan, gipatawag niya ang iyang napulo ka sulugoon o gihatagan niya og tagsa-tagsa kanila og usa ka salapi o giingnan. Kining salapi sa original mura ni siya og ang equivalent 100,000 pesos. 100,000 pesos. So ang napulo utro nako ang versikulo 13. Sa wala pa siya mugikan, gipatawag niya ang iyang napulo ka sulugon o gihatagan niya og tagsa-tagsa kanila og usa ka salapi, 100,000 pesos. O giingnan sila, ipatigayon ninyo kini samtang wala ako dinhi. So miingon siya, imo ning inegosyo kining 100,000 samtang wala siya. Gusto ko nga kamo gusto ko musalig ninyo nining akong ihatag kaninyo. Ikaw ug ako usab gihatagan kita og mura og bulawan sa dihang kita musalig sa atong Ginoong Hesukristo. Iya kang gihatagan og trabaho nga ang atong nahibaw-an may tungod sa kaluwasan atong ihatag sa uban. Atong gamiton ni. Atong murag atong inegosyo. Mura ni siya og musakay kag eroplano aduna kay ticket. Gihatagan kag ticket. Paingon sa kinabuhi nga walay katapusan. Apan gusto sa Ginoo nga dili lang ikaw ang makasakay sa eroplano. Gusto niya nga ang atong mahal sa kinabuhi ato usab nga dalhon didto sa langit. Dalhon sa langit, wala ako moingon nga dalhon sa usa ka relihiyon. Dalhon aron nga makapuyo sa langit, sa balay sa Ginoo. Mo ni gihatag nato niya, mo ni gihatag niya. So sa versikulo 13, 14. Apan gikasilagan siya sa iyang mga katilungsod. Busa nagsugo silang mga tao pagsunod kaniya nga nagdala sa protesta nga nagingon, dili kami gusto nga kining tawhana maoy maghari kanamo. So nahitabo gini sa history nga ang hari ang iyang mga tauhan niya wala makagusto. Apan gihimo gyapon siyang hari dinang lugara. Apan siya nahimo gayong hari ug unya mipauli. So mipauli ng hari. O gipatawag dayon niya ang iyang mga sulugoon nga iyang gihatagan og
100,000 pesos nga inegosyo. Sulugoon nga gihatag niya kwarta aron hisayra nila pila ang ilang ginansya. Ang una miadto kaniya og miingon, "Sir, nakaganansya ako napulo gikan niadtong puhunan nga imong gihatag kanako." So miingon siya ang 100,000 pesos na himong 10 times, mga 1 million ang ginansya o 900,000 pesos ang ginansya. So, og versikulo 17, og miingon ang taong halangdon, maayo buutan ka nga sulugoon, kay kasaligan ka man sa gagmayng mga butang, piyalan ko ikaw sa napulo ka syudad. So, kita usab, gipiyalan kita sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo, unsa may atong buhaton. Dinhi adunay ganti. Sa pagbalik sa Ginoo, mangutana siya, unsa may gihimo nimo sa talento nga akong gihatag nimo? Imo ba ning gigamit o wala? So nakaginansya og dako kaayo ang usa, iyang gigamit. Usa ka Kristiyanon nga iyang gigamit gyud. Unsay gihatag sa Ginoo niya. And then, versikulo 18, miadto usab ang ikaduhang sulugoon ug miingon, "Sir, nakaginansya ako 5 gikan sa puhunan nga imong gihatag kanako." So, 5 times ang iyang ginansya, iyang gigamit gihapon. Og nahibalo ba mo nga sa pagbayaw ni Jesus nga iya na nga miadto siya sa langit, sa dinhi na ang mga disipulo. Ang mga disipulo ilang gigamit gyud ang pulong sa Ginoo. Si San Pedro nagsermon mahitungod sa kaluwasan. Sa unang sermon niya, 3,000 ang mituo nga nahimong Kristiyanos. Pagkasunod nga adlaw, nahimo ng 5,000 ang mituo misalig sa Ginoong Hesukristo. Paghuman niya ito, wala na nila ipa kay daghan ng nahimong Kristiyanos sumusunod ni Jesus. Mao nay gusto sa Ginoo sa atong tanan. So miingon siya versikulo 9, ang agalon miingon kaniya, piyalan ko ikaw sa 5 ka syudad. So adunay ganti kining duha ka tawo nga ilang gigamit gyud. Adunay ganti, ikaw ako usab sa pagbalik sa Ginoo, adunay ganti nga iyang gipreparar. Versikulo 20, o ang ikatulong sulugoon, ang giistorya ni Jesus instead nga pulo, tulo ang gihimong example. Ang ikatulong sulugoon, miadto kaniya og miingon, "Sir, aniha ang imong salapi, giputos ko gayud kini pag og panyo." Versikulo 21, "Kay nahadlok ako kanimo, tungod kay higpit karaba kaayo. Nagkuha ka sa dili imo og nag-ani sa wala nimo ipugas." Unsa maning klaseng tawhana? Wala siya'y paghigugma sa iyang amo. Usa ka tawo nga wala nahigugma sa Ginoo. Usa giingon niya, nagkuha ka sa dili imo og nag-ani sa wala nimo ipugas. Walay respetar, walay paghigugma. Wala siya nahibalo kung unsa ang tuyo sa Ginoo, nga nganong iya man siya, nganong gihatagan man siya og something nga iyang inegosyo, nga iyang gamiton aron pagsabwag sa maayong balita. Versikulo 22, og miingon siya sa iyang sulugoon, "Wala kay hinungdan. Gamiton ko ang imong kaugalingong mga pulong sa paghukom kanimo. Nasayod ka man di ay nga ako higpit kaayo? Nagkuha sa dili ako og nag-ani sa wala ko ipugas? Ngano wala mo man ideposito sa bangko ang akong salapi? Madawat ko unta kini nga may tubo sa akong pagbalik."
Miingon siya sa mga tawo nga nakadungog sa pulong sa Ginoo. Karon, unsa may imong gigamit? Giunsa man nimo ang pulong sa Ginoo? Imo ba ning gigamit o sa imong kaugalingon lamang? Kung aduna kitay paghigugma sa Ginoo, ato ning gamiton ang pulong sa Ginoo. Versikulo 26, 24. Unya, miingon siya ni adtong nagtindog didto. Kuhaa ka ng kwartaha nga anaa kaniya ug ihatag ngadto sa sulugoon nga may napulo ka salapi. Miingon siya sila kanila, apan, Sir, doon na siya napulo ka kwartang bulawan. 26, unya mitindog siya, sultihan ko kamo nga ang tanan nga anaay iya dugangan. Apan siya nga wala gayod iya, bisan pa ang diyutay nga anaa kaniya kuhaon pa gayod. O karon, may tungod sa akong mga kaaway nga dili gusto nga maghari ako kanila. Dada sila dinhi og pamatya sa akong atubangan. Kining versikulo 25, lisod kaayong atong paminawon. Kay kini gihatag ni ang nag-istorya ani si ang atong Ginoong Jesucristo. Miyon sa katong mga kaaway, katong mga tawo nga wala motuo kaniya, wala mosalig, ikataw-an siya. Unsa may giingon, dada sila dinhi og pamatya sa akong atubangan. Nahibalo ba mo nga kini nahitabo ni sa AD 70, mga 40 ka tuig sa diyang gisulti ni Jesus. Daghang nangamatay didto sa Jerusalem. Kipamatay sila sa mga Romano kay nagrevolusyon sila. Daghang patay nila. Sa among pag-adto dito sa Jerusalem, makita pa namo ang mga bato nga giguba. Nakita pa namo ang pinaka-last stand dito sa Masada. Nga ang mga rebelde kadaghanan milukso lang sila sa pangpang aron nga dili sila mamatay sa mga Romano. Daghang patay. So nakita pa namo ang Masada. So kining giingon Jesus, sila ang mga Hudiyo at that time, paghuman nga gisulti ni Jesus nga mga matay sila, ang mga Romano gipamatay sila sa Roman soldiers. Lisod ay kayo ang sa giingon ni Jesus dinhi, ang ato dayang relasyon sa ni Jesucristo importante day kayo. Kay ang atong kinabuhi nag-agad sa atong relasyon sa atong Ginoong Jesucristo. Miingon siya, katong mga tawo nga dili nakagusto niya, ing siya, dada sila dinhi og pamatya sa akong atubangan. So, kabalo kita nga ang atong Ginoong Jesucristo, Ginoo sa gugma, apan usab, naapoy siya kinaiya, na kung dili kita mosalig, mutuo kaniya, dili kita makasulod sa iyang gingharian sa langit. O daghang kayong mga leksyon sa Biblia nga moadto sa impyerno. Ang madaugong versikulo 28, ang madaugong pagsulod ni Jesus sa Jerusalem. Kini mao ni giingon nga adlaw sa Lukay sa atong panahon sa dinha sa Pilipinas nga dako kayo ning selebrasyon sa atong simbahan. So mao ni istorya adlaw sa Lukay ni. Mo na gusto na akong mahibaw-an ninyo. 28, si Jesus misulti niini og unya mipadayon siya ngadto sa Jerusalem nga nag-una kanila. Sa nagkaduol siya sa Bethphany o sa Betania, dito sa bungtod sa mga olibo, gipadala niya pag-una ang duha niya katinunan. Kini Domingo.
o gitugon. Lakaw kamo ngadto sa balangay nga anaa sa unahan ug inigsulod ninyo inyong makaplagan ang usa ka nating asno nga gihigot ug wala pa kabay-i, badbaren ninyo kini og dad-ad dinhi. Nabalo ba mo og unsay istorya sa karaan nga tugon? Ang karaang tugon miingon nga ang hari moana mosulod sa Jerusalem nga nagsakay og asno. So, gisulti na ni sa karaan nga tugon. Og ato usab nga mebawan, kini dako kayo ning comparison. Sa unang panahon sa Roma, kung usa ka general nakadaog, mosulod siya sa ilang syudad, mga tao mulinya, mukanta, musyaget, og siya magkabayo og magkabayo siya puti nga dako kayong kabayo. Og ang nagsunod ang mga pinireso nila, mga slaves, og sunod ang mga sundalo. Sumao ni pagsulod sa general sa unang panahon. Apan atong makita nga pagsulod ni Jesus dito sa Jerusalem, nagsakay lang siya asno, gamay nga kabayo. Apan kini nasulat na ni sa karaan nga tugon. So ato nang tan-awon. Versikulo 31, kung may mangutana kaninyo ngano nga inyong kining gibadbaran, ingna siya nagkinahanglan ang agalo na niini. Og miadto sila og ilang nakita ang tanan sumala gayud sa gisulti ni Jesus kanila. Versikulo 33, samtang nagbadbad sila sa asno, nangutana ang mga tag-iya niini, nganong inyo man kanang gibadbaran? Unya mitubag sila, nagkinahanglan niini ang agalon. Og ilang gidala ang asno ngadto kang Hesus. Unya gihapinan nila ang buko-buko sa asno sa ilang mga kupo o gipakabayo nila si Jesus niini. Samtang nagsakay siya sa asno, gipamuklad sa mga tao ang ilang mga kupo diha sa dalan nga iyang giagian. So mao ni adlaw sa Lukay. Versikulo 37, sa nagkaduol na si Jesus sa Jerusalem, sa dapit diin ang dalan naglugsong sa bungtod sa Olibo. Sa among pag-adto didto, nagsakit kayo akong tuhod kay mutungas, mutugbong. So mao na ako ning makita usab nga mao ni sitwasyon. 37 akong ulion, nagkaduol na si Jesus sa Jerusalem, sa dapit diin ang dalan naglugsong sa bungtod sa Olibo, Mount of Olive. Ang dakong panon sa mga sumusunod nagsugod sa pagpasalamat o pagdahig sa Dios o kusog nga tingog tungod sa kaybulungang mga buhat nga ilang nakita. Gidahig nila sa Jesus. Mingon dinhi og nagdahig sa Dios sa kusog nga tingog. 38. Dalaygon ang hari nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Pakigdait dito sa langit og dalaygon ang Dios. Miingon sila, mao ni ilang gikanta. Samtang si Jesus milakaw paingon sa Jerusalem. Unya, pipila sa mga Parisiyo nga diha sa panon miingon kang Jesus, magtutudlo, pahiluma ang imong mga tinunan. Si Jesus mitubag kanila, sultihan ko kamo nga kon maghilom sila, maninggit ang mga bato. Kinsa may gabuhat sa bato ang atong Ginoo. Versikulo 41, nagaduol na siya sa syudad o sa iyang pagkakita niini, syudad sa Jerusalem, mihilak siya. So mao na pinakamubo kayo nga bersikulo sa Bible. Mihilak siya. Ang atong Ginoong Jesucristo dahil mihilak usab. So mao nang nahibaw nato nga siya kumplito nga tao, kumplito usab nga Ginoo.
Versikulo 42 og miingon, kung nasayod ka pa unta karong adlaw, kung unsa ang gikinahanglan alang sa kalinaw, apan karon dili ka makikita niini. Kini nagsulti siya sa mga leadership didto sa templo, mga tao sa Jerusalem. 43, kay moabot ang mga adlaw nga libutan ka sa imong mga kaaway, og alihan ka og atakihon nila sa tanang dapit. Mao ni ang mga Romanhon giguba sila. Mao ni prediction ni Jesus after 40 years. 44, gubon ka sa hingpit og pamatyon ang mga tawo nga nagpuyo diha kanimo. Og walay usa ka bato nga ibili nila sa nahimutangan niini, kay wala nimo ilha ang panahon, importante kay ni, mingon Jesus, kay wala ninyo ilha ang panahon nga mianhi ang Dios aron pagluwas kanimo. Wala nila ilha ang Dios, mingon siya, nga mao'y muluwas kanila. O nang mihilak siya kay wala daghang wala mutuo nga siya mianhi ang Dios nagpakatao. Unang mihilak siya. Posible ba karon nga daghang mga tao nga wala mahibalo nga si Jesus ang manluluwas? Ang gusto sa Ginoo nga ikaw ako maluwas. Si Jesus mihilak sa mga tao nga wala motuo kaniya kay gubon sila. Kay mingon siya og wala nila nahibaw. Katong usa ka importante akong balikon to. Gubon ka sa hingpit nga pamatyon ang mga tawo nga nagpuyo dinha kanimo. Ug walay usa ka bato nga ibilin nila sa nahimutangan niini, kay wala nimo ilha ang panahon nga mianhi ang Dios aron pagluwas kanimo. Nailan ba nato ang Ginoo nga mao'y manluluwas kanato? Versikulo 45, misulod si Jesus sa templo o giabog niya ang mga nagpatigayon niini. Giingnan nila sila, nasulat sa kasulatan nga ang Dios nag-ingon, ang akong balay tawgon nga balay alampuanan, apan gihimo ninyo kini nga taguanan sa mga tulisan. So, mao ni panahon nga ang mga negosyante nga didto, mga corrupt nga negosyante nga didto sa templo, iya ang mga lamisa iyang gipangtumba kay ilang gihimo ang balay sa Ginoo nga balay sa mga tulisan. 47, matag adlaw nagtulo si Jesus dito sa templo. Ang mga kadagkuan sa mga pari, ang mga magtutulo sa balaod, o ang mga pangulo sa mga tawo, buot untang mupatay kaniya. Versikulo 47. Apan, nganong gusto mang patyon siya? Kay ang ilang negosyo gud, kay ang leader sa mga negosyo dinha sa templo, mao ang mga Sanhedrin, ang mga leaders sa mga relihiyon. Nga unta sila ang magsugod nga ang mga tao nga moampo gyud sa Ginoo gamiton ang simbahan. Apan tungod sa kwarta, tungod sa power, naibalo mo ang greed of power. Kanang gutom ka sa gahom, daghang kang himuon, magsweldo ka og mga tao nga ipapatay ang usa ka leader aron nga ikaw mahimong leader. Unsa may nahitabo dito sa Ukraine karon? Daghang mga tawo nga nangamatay tungod kay si Putin gusto niya nga kuhaon ang usa ka dakong country, ang Ukraine. So gipamatay niya. Gusto siya na siya mahimong powerful. Mao na himuon sa mga tao nga gutom, uhaw
sa power. Magsugo silang mga tao nga mopatay. Walay Ginoo. Versikulo 48, apan wala sila'y nahimo, tungod kay ang tanang tao nagpadayon man pagpamati sa tanan niyang gisulti. So ni anang adlaw nga Domingo, usa na lang kasimana nga usa siya patyon dito sa cross. Dili nila mapatay si Jesus. Kay daghang mga tao nga nag-alirong ni Jesus, nga misunod ni Jesus. So ang plano nila siguro kuhaon ni siya sa gabi. So mao nay nahuman nato ang versikulo 19. Unsa may buhato nato? Nga sidang kita nahibalo nga si Jesus mao'y atong kaluwasan, walay lain. Unsa may atong himuon? Siya ang makahatag kanato og kagawasan kung unsa kita ka makasasala. Iya kitang gihigugma, iya kitang gipangita, iya kitang pasayloon. So mao nay maayong balita. O gusto usab sa Ginoo nga kung ikaw sumusunod ni Jesus, ang gusto niya nga atong isabwag ang maayong balita. Gusto niya nga ikaw matinud-anon, faithful sa iyaha, sa iyang gihatag kanato. Magampo kita. Amahan namon langit nun, daghang salamat sa imong mga pulong. Daghang salamat nga imo kaming gihigugma, nga gusto nimo nga kami makaadto sa kinabuhing walay katapusan. Ginoo, hinaut ta nga ang trabaho nga imong gihatag kanamo, nga kami matinud-anon, nga ang pulong nga imong gihatag kanamo amo kining isabwag, Lord, aron nga usab sila makaadto sa langit. Kining tanan among gipangayo sa ngalan ni Jesus. Nagaampo usab ako karon sa mga tawo nga nagkasakit. Lord, Ginoo, panalangina sila, ayuha sila karon. Sa ngalan ni Jesus nga amo manluluwas. Amen.